May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong tanahonon nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikanapulugunom nga Domingo sa ordinaryong panahon. Hulyo 24, 2025. Ang ebanghelyo natong pagabasahon ug pamalandungan karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya ang mga tinun-an miduol kang Hesus og nangutana kaniya nganong nagamit man ang sambingay inigsulti mo kanila. Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag sa kaninyo apan wala ipadayag kanila kay ang adunay iya. Dungagan pa aron ang maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahot kuan pagayod bisan gani sa dyutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kung magsulti kanila kay nagtan-aw sila apan dili makakita og namati sila apan dili makadungog. Ni makasabot busa natuman ang panagna ni Isaias. Bisan unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisan unsaon ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata kay dili sila buot makakita o dili buot makadungog. Kay tingali, kunyag makasabot sila o mabalik kanako o sila akong ayuhon o nag-ingon ang Dios apan kamo pagkabulahan ninyo kay makakita ang inyong mga mata o makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini daghang mga propeta nga daghang mga tao sa Dios nga buot gayod unta mutanaw sa inyong nakita apan wala sila makakita og mamati og sa inyong nadungog apan wala sila makabati. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon gid ni Kristo, una sa tanan ako ang ihatag ako ang kasing-kasing kasubaanan sa pamilya Pudyutan, labi na sa pagbiya sa tuang inahan sa tuong igsoong pari na si Maria Cirila Pudyutan nga usa sa mga amigo higala nato nga pari na si Father Eman nga wala siya makakuyog din ni karon diri sa amuang annual clergy retreat tungod kay mao lagi nga naay suliran pod sa ilang pamilya. So mao to nga naibaw-an lang namo nga mipanaw na iyang inahan na si Maria Cirila Pudyutan. Father Eman, heartfelt condolences gikan kanako and rest assured of my personal prayers nga ihalad para sa imong inahan. Na nasayod kita mga igsoon nga kung ang diya sa pamilya, kung ang inahan gani ang mubiya, mura bitaw kulang ang pamilya, kulang ang mura ganang mawala ang point of unity. O na nga sayod ako nga sa kasakitan sa mga mura kasubanan nga giatubang o gibati sa tuwing suong pare karon nga hinaot pa unta nga magpakatatag ka Father Eman narami dire imong mga igsoong kaparian sa tibok lokal na simbahan sa Archdiocese sa Osamis uban sa tumahan na Arsobispo nga andam nga muhupay mo palayag sa amo ang mga subanan diha sa pag-ampo. Amo ang pagtimbaya usab sa tanang mga igsoon natong masakiton nga labinan na atong nabiyaan diha sa Mars MC. Yes, wala pa ko biya para sa pag-ani sa among annual clergy retreat. Minduaw ko sa mga pipila ka mga igsoon nato diha. To rest assured na before ta biya ato ang na-attend ang ilahang needs especially sa the sacrament of anointing. Pag hinaot pa unta sa mga igsoon natong masakiton nga bisan pa magwala ang inyong hospital chaplain kamo makanunayon yapon nga naga-bisita sa atong chapel o magbilin na mo og pangalan sa mga nurse station kung pagbalik nato in our sa ato ang kapasidad atuan ng adtuan ug atua po ng bisitahon kay atua man na siyang responsibilidad. Mga igsoon ko ni Kristo, salamat kayo sa inyong pag-ampo. We are now today in
the last part of our retreat nga nahinawat pa unta nga kani amo ang mga nakatunan, mga nindot kini mga insight ug reflection ang pamalandong. Naghatag sa ato ang retreat master si Father Rolando de la Rosa, usa ka OP or Order of Preacher nga nindot kayo iyang mga insight ug reflection na gi-share kanato. Kani unta magamit na mo sa mo ang personal po na maturity, spiritual maturity, sa mo ang personal transformation as a person. Kay kung ang pari manggod na ay nindot nga disposisyon diha sa pagpangalagad, happy priest, happy parokyano usab. O holy priest, holy parokyano usab na pinaagi sa amo ang pagdala diha ni Kristo, na pinaagi sa amo ang inspired nga aura, inspired mo na kanami tawong personality, kini usab makadasig sa tong katawan sa Dios nga sila usab nga maningkamot nga magbag-o o magbinuotan nga bisan pa man sa mga tentasyon sa kalibutan. Yes, there is no perfect world. Dili perfecto ang community, dili perfecto ang matag usa. Pero diya sa pagdili perfecto, bana diya ato ang mga failures o bana diya ato ang mga gitawag nato og mga hardships and pains and difficulties nga ato ang nasinati sa kinabuhi. Makaingon niya punta nga kaning imperfection na ato ang nagiad sa kinabuhi, mo kini ang nakapaligo nato o mo ni nakapa-purify sa ato ang pagkakita. Kay matud pa sa amo ang usa sa mga nindot kayo no na ako ang bitaw nakatunan na bitaw grace builds in nature nga bisan pa og ang pari na siya sa state of sin, pero mo lagi na nga dili unta ta magsaligana nga bitaw ang simbahan will supply what is lacking sa unsay wala diha sa mao minister. Pero nabitaw diha ang nabitaw sense of kanang kahadlok sa pagpakasala, nabitaw diha ang kanang bitaw paningkamot, struggling for holiness, tapos diya unta ka na bitaw pagpaningkamot sa pagbinuhutan. Bitaw natanan diya bitaw ang forces sa evil o ang forces sa kuan sa maayo mag-ilog na sila o makaingon kinsa may makadaog depende kung kinsa tong panigan. Mao na nga ang grasya gid sa Dios no, dili gid ta makaingon nga siya mo ay kanunay makadaog kung depende po na sa tagtungod kung kinsa iyang panigan. Kay in every temptation matud pa it is an opportunity to make a good decision. So mga igsoon ko ni Kristo, salamat kayo nga sa inyong pag-ampo, sa inyong pagpasensya nga kami dili sa maka-attend sa inyong mga basic na mga request diya sa mga matag parokya. Pero hinaot pa unta nga tungod niini mas ma-appreciate ninyo o mas matagaan yung pagtagad kung unsa di kay importante po ang role and function sa inyong mga pari. Wala lang ta nakipaghigala kanila because of their office, wala lang ta nakipaghimamat kanila because of their function, but tungod kita nakipaghimamat kanila kay tungod despite sa ilang mga kakulangon, sila gidihugan o gitawag sa Dios sa maong special ministry. Muani kita sa tuwang ebanghelyo mga igsoon ko ni Kristo. Nindot kayo ang pagpainumdum sa atong ebanghelyo karon nga bitaw kwaon pagayod bisan gani sa jutay ang iyaha, kay ang katarungan nagamit ako og sambingay kung magsulti kanila kay nagtan-aw sila apan dili makakita ug namati sila apan dili makadungog. Tungod man bitaw karon na bitaw kayo usahay ang unsay mensahe sa maong mga gibutang bitaw diya sa mga billboard, mga tumugid sa may mga dagko kay mga billboard diya, na mga daghan-dagko kay mga tarpaulin, na mga nagkadaiya na lang murag mga advertisement ads. So in every billboard, in every tarpaulin or advertisement ads, it always convey nga ng message na siya buti pasabot niini. Usahay ang mga message niini explicitly nga klaro kayo nga pag tan-aw na nimo amo na ilang product nga gibaligya. Usahay pod anang napoy mga billboard or mga ganang nasa tarp nga usa may buot pasabotan niha mapasikantot ka ba. So
Ang punto diyan mga igsoon no kana bitawng usahay kung klaro no kayo ang mensahe na gipadayag dili nimo mapansin dayon kay ang obvious dili man nimo mapansin pero kato bitawng murag kanang dili nagpahipi pa ang mga mensahe na unsay but pasabot niini mas makakakatch nun siya attention. Akong punto siguro mga igsoon inani nga ang Ginoo maningkamot siya nga ma-simplify ang tanan. Mapadali ang pagsabot sa pagsabot sa pagpaminaw sa maayong balita. Pero despite of the simpliness, despite of sa pagkayano o dali ra sabdon nga sa pulong sa Dios, adano na po yung mga tao nga dili gustong mosabot sa kayano sa kasimple sa mensahe. Mao na nga imbis sayon raw ta kayo sabdon, dali raw ta kayo nato nga ma-digest ang maong mensahe, pero daghan niya pong mga tao og gahi ug ulo. Nakakita pero wala murag naay mata pero wala nakakita, mao na nga naay utok pero wala gisabot. No nga usahay bitaw, bitawng makaingon ta nga na naman unta dali ra man unta nasabton nga naman nga dili man masabtan. So mao ni siguro no nga usahay man gud tungod sa kasayon sa maong instruction, tungod sa kasimple sa maong gusto ipabuhat. Pero kung mutukar gini ang pagkagahig ulo nato, nakita ang ato ang gusto gyud mo matuman, mao na nga bisan pa sa kasayon ug sa kadali sa maong instruction, dili gyapon mosunod ang tawo. Mao gyud nako na matikdan mga igsoon. Simple ra kay instruction sa usa ka professor during the exam. Simple ra kay instruction sa usa ka ginikanan bago siya mobiya sa balay. Simple ra kayo instruction na ang amo na ihatag na niya dito sa iyahang mga katabang sa balay. Pero ngano pagbiya, dili man gyud gyapon masunod kung unsa ang gipabuhat ngadto kanila. Mao na nga naminaw pero wala nakasabot. No? So you listen but you fail to understand the instruction. Nakakita ka pero wala nimo murag nagpakabuta ka sa imong nakita. Mao ni ang lisod kayo sa ato ang karon no sa ato ang kalibutan kay taman ra sa pagkatandog. Wow, ninduta kay sa mensahe ni Father, oy, ninduta kay sa pamalandong, oy. Pero kana bitawng human na tandog, human na touch, wala man puy pagpaningkamot nga baguhon ang kagulingon. Wala man puy ingon nga effort man lang ba nga what can I do to make myself to become a better person? Kana siguro ang angay po natong dantagon mga igsoon. Mo po niyang challenge na mo diri karon. Ano mo ang annual retreat? Daghan sa kaimig na dunggan kung nakita ng mga pamalandong insight gikan sa mo ang speaker, gikan sa mo ang lantip kayo nga mamumulong, gikan pa gyud ni siya sa sa nagadaiyang mga eskwelahan, sa iyang masteral, sa iyang doctorate, sa iyang mga experience, sa iyang wisdom. But in the end, bisan pag unsa kanindot ang mong mga nadunggan, naragyapon sa matag usa ang will to power to transform and to change to become a better person. Mo ni ang angay bantayanan siguro mga igsoon no nga it doesn't mean you heard many good mga thoughts, insights and preaching o mga nindot kay mga idea. Yes, it could be a tool. Mahimo siyang hinagiban sa matag usa nga magamit niya sa iyang pagamayong tao pero di ta sa kana bitong adlaw-adlaw na pagpanginabuhi ba kana bitong hinahinayon gyud siya apply gyud bitaw kung unsa gyud ang dapat. So inana unta ang ato apong mga dili tataman sa realization mga igsoon no, dili tataman sa pagkatandog kun dili naagyud ang pag put into praxis kung unsa ato ang mga nakatunan o unsa itong mga nasabdan sa kinabuhi. Kana mga igsoon. Kay daghang mga tao karon bright, daghang mga tao karon nagmayo kayo nga mumulong, pero in their real life they are a failure. Kay tungod kay wala man nila gi-practice kung unsa ilahang gipamulong o ilahang mga nindot kayo nga mga nasabdan sa kinabuhi. Pero they fail to paghubad niini sa ilahang kinabuhi. So nanaunta nga tong iampo mi ninyo mga igsoon
na kaniya amo ang mga nindot kay na mga na-realize o mga nakatunan, dili lang taman sa knowledge, dili lang taman sa learnings, kundi it could be wisdom and napo diha ang pagsabot yun, no? Kay lahi magunang nakasabot bitaw ko sa imuhang kanang imuhang unsa na ang sa unsa nasabtan nimo ang kinabuhi kay ang tao magud totally nakasabot iha man ang may hinay uhubad diya sa iyang kuan practical nga panginabuhi ani kalibutana. So kana mga igsoon bilang ni Kristo na di ba, di sa last part pa yun, apan kamo ang pagkabulahan ninyo kaya makakita ang inyong mga mata o makadungog ang inyong mga dalunggan inumdumi kini nga daghang mga propeta daghang mga tao sa Dios ang buot gayud unta nga mutan-aw sa inyong nakita apan wala sila makakita ug mamati unta sa inyong nidungog kay apan wala sila makabati. Yes, dili tanan na nasangyawan, dili tanan pa naadtuan. Mao to nga isip mga nakadungog, mga nasangyawan o nakadungog na sa maayong balita, dili na punta nato i-take for granted ba ang mga challenge na angan natong buhaton. Good for us nga nakadungog na taan eh. Good for us sa mga nahagit na niini. So narita sa stage of kanang decision making, either to accept it, either to take the challenge and to transform and to reform and to become a better person. So narita diyan nga level. So dili ta mo back to zero nga mura bitaw tag wala maginuhaw ba. So magkataas magud tong level of understanding napod di ang challenge of kana bitong pagdesisyon nga to make a choice sa mga nindot katong nga nakatunan sa kinabuhi. Kaya mahimong walay pulos ang mga learnings, realization, and knowledge and wisdom kung di ginato i-practice gid. Kay daghang ang mga tao karon nga naninguha nga makadungog sa mayong balita, masangyawan sa mayong balita, pero walay chance nga maadtuan sila, mabisita sila o walay chance nga sila makadungog niini. Busa kitang mga nasa life of privileges nga nakadungog, nasangyawan, na-evangelize. That is also our mission to share these good works, this good kanimaayong balita ang ngadto sa uban. Dili nato ni siya self-contained kay sayang po ang atong mga nindot kay nakatunan kung ato lang siya self-contained mahimot ang hakog sa pagpaambit ni ngadto sa uban. Sa katapusan mga igsoon ni Kristo, tinawat pa unta na sama sa akong gingon kanina balikon nako no na kani amo mga na-realize diri karon sa amo ang 1 week retreat din his Holy Family sa Maylahog uban sa yung mga pag-ampo kana bitong muuli kami sa mga tagsa-tagsa ng mga assignment of a new version of us, a new version of Father MJ, a new version of sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga kuraparoko, a new version that infuel by the power of the Holy Spirit that ready to serve and to love the people of God with undivided heart. So inana lang ta mga igsoon no, dili man dali ang paghalad sa kinabuhi di sa pagpangalagad sa simbahan, pero bisan pa man sa dili dali tungod kay kita dugay man nato ni siyang gipamlandungan, dugay man nato ni siyang gianinaw kung kini ba gyud ang kinabuhi ang gusto nato. Pero mao lagi na even though natay mga napod tayo mga sweet memories and sweet moments sa ato ang kinabuhi isip mga nagpari pero napoy mga panahon po nga sinati kita ka crisis o ganang mga kalisod o at sa ato ang kinabuhi ngayon nani mo po niya magpinundog ka nato nga dili bitaw ingon nga linear lang ato ang kasinatian sa kinabuhi kung dili nay usahay motaas atong emosyon, low kay atong emosyon, na po yung nga chill lang. So, muna nga, let us always appreciate the moment kung unsa ang gustong ipasinati sa Ginoo kanato. And every time we appreciate the moment, we always feel the presence of God. And every time we feel the presence of God, that is the very moment we are receptive to receive the good news and to heal our wounds, to heal our brokenness, and kung human kita mahil sa tuang mga samad sa mga miagi kita usab nga bisan sa tong pagka-brokenness we are willing to share our brokenness to others para ang katupong uban nga nangailangan nato
they feel complete because they see Jesus in us. Nga ang si Kristo nga bisan pa sa iyahang pagka Dios, iyang gi paambit ang iyang kinabuhi, ang iyang pagka Dios ngadto sa uban para makumpleto ang uban nga mga nakasinati o ganang brokenness sa kinabuhi. So mga igsoon ni Kristo, dinhi na kukutob ayaw kamo kalimot na ang pulong sa Dios sama gayud sa tao nga nagtanom og kahoy nga daplin sa sapa, ang kahoy nga dili gayud malaya o panahon sa tingbunga, dili siya mahutdag mga bunga kay kini naghatag man og maayong dili man siya mahutdan og tubig o ang ugat niini nakaangkla man didto sa sapa nga dili mahutdan og kanunay nagdagayday ang sustansya og nutriensya naghatag og naghatag kanunay niya og kanang nutrients sa pagpadayon sa pagtubo. Usama natong mga naminaw sa pulong sa Dios nga mao'y ato ang tumong og tinguha nga ang pagkinabuhi nga balaan tungod kay isip mga binunyagan kita naningkamot man sa pagbinuotan. O uban sa pangama sa tong mahal nga birhen dinhi sa Misamisnon, ang birhen sa kuta, uban sa ato ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis dinhi sa Cebu, kami nagapanalangin ug nagauban kaninyo nga kanunay nagampo sa tong mahal nga birhen sa kuta na kita mahimong maayong tawo, mahimong balaan ug mahimong masunuron sa ato ang Ginoo. So makausap pa sa tanang mga kaigsuonan nato karon nga naminaw asa man mo karon, daghang salamat sa inyong pag-ampo labi na sa inyong makanunayang pagsuporta labi na diya sa San Mateo Rizal lagi panguluhan ni Ate Laila del Mundo sa tuang mga benefactors and friends nga kanunay in taon nga naghatag sila ang suporta na pinagi kaninyo daghan buntang mga matabangan ng mga individual kung sila mga ayog tabang usab kanato. So mga igsoon daghang salamat o God bless sa atong tanan.